sumala sa nasulat sa kasulatan. Hallelujah. Ang atong Ginoong Jesucristo sumala pa sa Biblia maigsoon. Namatay siya. Mo nagingon ni Apostol Juan sa Juan kapitulo 2 bersikulo 19. Unsay gingon no? Si Jesus mitubag gub-an ninyo kining templo og tukuron ko kini sulod sa tulo ka adlaw, no? Wala nga gipasabot sa laan nga kasulatan nga sa diha nga ang atong Ginoong Jesucristo namatay, nabanhaw siya, sumala pa siya. Wala siya magpabilin sa lubnganan, sumala pa sa Biblia maigsoon. Iyon Apostol Pablo maigsoon, siya ang last katapusan nga nakakita sa Ginoo. Basahon nato diri sa bersikulo 9 oh. Sa katapusan nagpakita usab siya kanako, kinsa gipakitaan? Si Apostol Pablo, no? Dili lang kasi Apostol Pablo ra ang sa bersikulo 5 nagpakita siya kang Pedro unya sa 12 ka mga apostoles. Unya sa usa kay gayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 sa iyang mga sumusunod o kadaghanan kanila buhi pa, no? Una nga sa pagabanaw sa atong Ginoong Jesucristo sumala pa sa Biblia maigsoon, nagpakita siya sumala pa siya. Nagpamatuod nga wala din siya magpabilin diha sa lubnganan. Mo nagingon nga buhi ang atong Dios nga atong gialagaran karon sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mao ni ang atong pagpangalagad sumala pa sa Biblia, matud pa diri maigsoon dili ni makawang, no? Balikon ako ang gingon sa Biblia, no? Dinhi sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo